Ya, bilan ako. Ikaw na. Yung itag away doon sa eskwelahan ha. Oh. Ay. Ya, akong balon dahil ya. Sali mo makagway kwarta. O, Tres. Ah, wait. Dit ako ah. Francis. Alasag kwarta ning mata. Ay. Ma'am dawat og Tres, Jis magyod. Kadto na lang kay PWD magupot. Kasi niya kilaban niya na yung malaya. Pag tinarong eskwela to ha. Oh, kuya. Batibot eh, bala kan eskwela ni ta. Kapito ko ni ron ko ning kabuangan. Oh no. Bot, tapos sa bot. Pwede re. What? Pwede bot kay wa pa may taon sila ron, sayo pa magkayo. Kali re. Wait ko ay. Malit ko. Banyak ko ni Ma'am Tabet. Pwede bot kay ibang sa bari Ma'am sa bedron kay wa pa may klase. Butsa. Wala tayo klase dahil. Klase ron kay ulan magbungog. Talong ba? Ikaw-jaga mo ng mga. Bruh. Dari bot, kami ko suka kay wa pa may klase. Pwede re. Nga naman kabalo man ka. Ngaway klase. Wala yung klase ron bot kay ulan may dog bungog nga ang blackboard bisi ka nabasa. Okay klase ka ron. Kan ano lang ako dahil akong balong ito pag di ay. Wala tayo klase. Kay kubot be, naghanang supas mo yun. May kaya ko. Gutom kay kubot. Ito be. Oo. Ba, Rico. Rico. Ikaw na kay, di ba ka manghatag? Nagpako ka. Kapati! Wala ka nang mo. Ngay kang dili ito palit. Tarong sila ito. Ngay kang dili ito palit. Tarong sila ito. Ngay kang dili ito palit.